RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano po daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kabana nga taga Mantalugon, Dalagit, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga Dudong. Uy, wa pa makalutos lumin. Wa pa kanon, wa pa sa sudan. Lumin! Lumin! Nilakaw na to si mama pa. At ko na to siya sa ilang ng miling. Ha? Mag-unsap siya dito. Kay mabdos man ko na si Tiray nga anak ni nang tutay. Nga, wa man ko ni amahan, kikipiyaan sa bana. Ay ba nabana ra ito ni Tiray? Diha naman masulti sa tinuod nga minyo di ay siya sa dihang ni Mabdos na si Tiray. Wah, ikaw ba? Lupig pagin mo yung radyo baktas, wey! Dali kay ka makasarap og balita, wey! Oh, ay saday na ako. Kundo na say muhatod ako balita. Ya, di mo ko kami bawa na, bi? Diyan? How ka nang bahina, secret lang na. Ay dili man sad ako pwede isulti kun diin kog impormasyon ba? Ay, Bigdani mo, oy. hala. Huwag ka pang gani makahikay alam sa itong pamahaw. Pero, nakapanumbay ka naman. Hay dong, nagmata ka naman di ay. O kasaya ba sa nimong nagmata, uy, nga Sabado man unta ron. Way klase ang mga bata mo nga, wala na sa ko maghikay og sayo. Nya, ako nga may trabaho. Dili lang ko nimo palamyon. Palamyon lang ko nimo apil niya ng inyong libak nga sayos buntag. Pamauli ko na mo, be. Panglimpyo pa mo sa inyo. Manilhig pa mo, magluto pa mo. Ay, pagod. Good mo, ipas mo. Ay, kini ba kung silumin, wey? Sayo kayong nanumbay sa amo. Kaya doon ako siya ibalit to. Bitang. Mamauli mo. Ipangita na sa mo sa inyong mga bana, oy. Sa iyo pas buntag, tabi. Tuwa ba hinungdan ninyo? Uy, ako, mo kay bana. Daga pa man jug ko, ha? Dagang pure. Ilang, oy. Ay. Bakanon taon niya ka sa akong kinumo. Ay. Mamauli mo sa inyo. Ikaw no? Ang kabastos lang gini mo, uy. Mura ka ba si Kinsa nga gipangyaw-yawan na ako mga barkada? Barkada. Baya, no? Wa ka pang ilugingan naghuna-huna sa imong gisulti. Og nga nang pangilugan man ko? Hilo, oy. Tip-tipan ko ng imong wait sa imong kahimantayon o kalibakira. Uy, Lumin, madugay na imong pagpanumbay, no? Aron, manung nagtabi, makakita agad yung away ng kalaki nimo. Hilom, uy. Kapoy di mo. Oh, oy! Asa mo nakapaingon nga? Wa pa mo kumahawag yaw-yaw. Ay matog kog balik. Sa'y matog? Oy! Wa pa'y mga lamoy ang imong mga anak o ako. Ay wala ko'y ganang muluto, uy. Pagluto na lagi mo. Apilin na lang sa mga bata. Matog kog balik, uy. Uy, hold no? Ako pa'y nangitag kwarta. Ako pa'y magluto din eh. Nindot og magdaghan ng klasiyas pagkaasawa, no? Patagba, pre. Ha? Saan uno ko pagpatagaw? Kusahe. Kulata, ha? Aron mo tagam siyang pagkapabayang asawa ni mo. Oh, ha? Akong kulatahong si Lumin? Mayo ka? Ay, sumama na nyo. Anong kamura may akong naabtan din sa bahay, ha? At ko nito siya sa ilang lola pa. Ano naman sad? Ha? Nakasarap sad siya dautang balita. Iyan na sa gipanabi, ha? Ay, ang pagkahimahilaptanon na yun niya ng inyong inahan. Himan tayo na, libakira pa. Madugay makakita yun na siyang away ba? Hubog ka pa? Ay, nakainom lang ko. Hindi pa ko hubog nak. Apasin na lang to si mama pa. Naglalis na pa to sila si lola. Ma, nga nung dislumin. Nagilak man eh. Ida akong gidapog, uy. Tungod sa akong kalagot. Hindi ako mo na. Nagisong kos ginikanan ni Tiray tungod ng imong asawa. Nga nung ikaw mo sa ilang gisong, uy. Nga ako man may doon atraso nila. Ako'y gisong, kay ako may inahanin mo. Huwag kami may doon og bay. Iyon na pa. Hubog ka, Dodong? Hubog ko. Tungod din mo. Ay. Hoy! Lomen! Lomen! Gawas siya! Naibaw kong naagas inyo! Kita mo'y magtigi! Si Tiray ning animala ka na ko! Hilabtanon ka, himantayon ka, digbakira ba? Kanaw diya! Wa na. Lain na sa ning samog. Si Tiray na sa inisong din sa bahay. Ah, ginoo ko! Marika, Lumin. Uy, nga nang imong gibitan. Uy, asa ko ni mo dada? Ato ba nga rin yung mga atrasong animala ka? Nagpagka-uwaw ka lang yun na. Kanaw diya!
Maayo kay kang mangilabot sa kinabuhi sa uban? Nagdakal sa samok? Kanaon ga animal! Tiray! Alas lumayo. May atraso magkanini mo. Ha? Tiray, wa man akong kuisain ni Tiray. Uy, may nagsulti naman sad nako. Ha? Hilom niya, oy! Ikay na nabi pag-ayo sa mga tao. Magakaw kung way o. Kung wa pa ko sultihi sa suod sa dako, nga imo sang amiga, nga mao'y nagsulti nako, nga ako'y nahimong sumsuman sa inyong tabi. Tiray, pasaylo ka lang gud ko, Tiray. Kaya, Gud. kung magpapasaylo nimo. Ha? Mag-atubang ka sa barangay. Ikihati ka libakiraha ka dako. Ikihan ni mo? Ha? Ipapriso ni mo nga akong asawa? Oh! Aw, ako lang unang sintinsa ni akong asawa, ha? Aron mo tagam ni. Dudong. Oh, ako yung nagsintinsa ni mo. Diyan na tagyod ka. Kinaglagot na kay ko ni mo. Kini mo'y angay ni mong kanang imong katabian, ha? Dong, sakit ba yan, ha? Sakit ba yan, ha? Mabit ako, Laro ka kung sibuk. Agay! Ikaw na! Ikaw na! Hanga mo kalata sa mga asawa. Ako rin mo kulata, inini. Pakit-on na ragod kang kulatahon ko ning akong asawa. Kini ya. Agay mo! Tabang! Tabang? Tabang! Hoy! Imo gikulatang akong anak, ha? Imo gikulatang akong oy. anak? O batyonti ka? Mama, sundan! Ihapos pa ning sundang nimong salbahisa ka. Mupatay di ka sa akong anak. Tigbason ti kang alimala ka, ha? Ayaw, ma! Huwag ikaw, Tiray, ha? Ha? Patigbasag ka? Ha? Patigbasag ka? Sige, Ikihata mo! Ikihata mo! Huwag mga batasan! Pong, ano man ko? Madamat kakikutasan. Kinig yung imong inanak. Nagdalag yung gubot. Ha? Pangatog na mo. Di na ito mo pauli ang iyong inahan. Kaya tingalig. Magtiwas mig karon. Hindi pauli niya din eh. Sa to, pre. Wa na pauli ay mo asawa sa inyo. Kuha na pre. Musimana na. Mauwaw tingali to, pre. Ambot niya eh. Dalag siya samok na. Kubot was lukot. Mawagid pre. Ako maning anak ang nanawag pre. Ano mo ka ni? Bagbod mo na ha? Pre. Hello? Pa, Oh, nak. Ano magilaw mo ka? Nakakita ka kontra? naalon si Mama dili sa school. Ug iya mi kuhaon si JR. Ha? Kaya asa mo niya dada ha? Nga klase man mo. Nagtama ni Sig takumpag. Kulayas na ko na siya. Nga tanoon man niya si JR. Unsa? Uy, ayaw gid mo kuyog niya ha? Anaon na mo siya? Paabot ako ninyo anak. Ayaw gid mo pagkuyog sa inyong inahan nga way hinungdan. Nakalakaw naman sila, sir. Nakakita bitaw ko sa mga bata nga naghilap. Hindi gusto mo kuyog niya. Nabugos mo gid siya. Nya, guard man ka. Wala ka makabadlong. Naghinan na aura di ka. Kuan mo gud, sir. Inahan na gi ubanan sa mga bata. Wa ako'y katungod nga mupugong. Family problem lang inyo ha, sir. Ay kamo rin makasulbad ana. Sorry lang gyud, sir. Kinuo ko. Asa mo ka niya dadon ang akong mga anak? Kawan ko na lang nga gida ni Lumin ang among mga anak sayang usa ka igsuon sa inayawan. May nakasulti nako. Ako man gid silang apason pa aron malayo niya ang mga bata. Kay way maayong ugma ang among mga anak sa iyang mga kamot. DR, Mime, kuwatan ninyo sa papa ha kay kuhaon ko kamo. Pabuta ko ninyo. Dinhi na lang kutob. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og pinabuhi nining akong suliran. Uwalan ko sa pangalan nga alias Putot. 22 anyos, may live-in partner ug may dynamic anak. Taga-Barili, Cebu. Unto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan namong anak nga babae. Aron ining masabtan, sugdon ko sa gimabdos pa siya sa akong kalib. Nga wa ko mahibaw mabdos na di siya. Ingon ini ang mga panghitabo. Tut, katkati kog butong be. Ha? Katkati kog butong kay kakanon kog butong ba. Ay, nakuha ko. unya raw eh. Kay magtupa kog tigbakay. Da uy, naon din anyang tigbakay. Lami na kay ka og butong. Ano sa ka? Nanga ka? Kakon kakanunong kag butong, gusto ka man nga karon-karon dayon? Ha? Ayaw niya na eh. Kay magsugod ko sultada ron. Itari ko tong manok ni Tonyo nga talisayon. Atos ako. Putotoy! Butong ba? Tot! O niya na lagi balik na ako. Sula ba ni Maria oy? Di ba lason makakunin ni kalakiha ron? Burog min human nga sultada da.
Uy, si Gautonyo. Tara. Uy, murag nagdagbihag. Gautonyo! Gaw! Ay, naputot! Dali! Gaw, Kabihag yung talisayon? gaw eh. Wala kang kapos kita. Unsa man ka? Karon pa ko abot gaw. Batsiyat na gining riyaw eh. Oh, anong gibasol man yung Syria? Sige magpugong-pugong. Kay magpakatat ko sa butong. Oh? Ya, Nawahin na hinon ko sa sultada da. mau ba? Saya nga gaw eh. Daog unta ka. Mao lagi. Sus batsiyata. Daog ka man ko ron. Ako'y bahala nimo. Inom ta. Maulian ka. Isumsum tining akong bihag gaw. Ha? Kana ba? Maulian di ko ana gaw. Basig mabdos na siya gaw. Basin nga og butong. Kung mabdos pa na bayhan, hagbaraw. Unta. Kaya hagbaraw ko naming nag-ipon. Wa mo kita sa mabdos. Basig karon na. To ka man na panga oy. Ay. Itoyo gito niya aron di ko kalakaw. Awa naon. Wanon ko kaposta sa imo nga dalisayon. Dagdag di maglimbayhana da. Tagaan ti kag barato gaw. Kadiyot ha. Tagaan ti ka. Tinuod? Lagi. Aron dili na ka magsige og basol kang riya nga wa kang kapusta sa akong manok. Tinuod ka gaw? Oh, lagi. Tagaan ti ka. Kung mao na gaw. Salamat kayo. Nganong ako may imong basulon? Nga wa ka kapusas manok ito niyo? Ikaw pa'y hubog na uli ng gabi kayo? Dugay pa kayo kang mataron? Unya, sukmatan ko nimo? Ikaw ay nakaingon. Kay gilangay-langay ko nimo, iwo pa ko pakatkato butong. Unya, nakakatkat day ka? Nga wa man ko nimo kuha ibutong? Nilakaw ka man gani? Maun sa gani ni akong gisabak putot? Ikaw ginakaingon. Unsa? Nakakuyog na lang kung mama nimo aron magpa-check up ko sa sentro. Kinagduda na sa ko kay wa man di ko tungahin sa binuwan akong rigla. Kung gusto di ko sa akong una-una, mabdos ko. Mabdos gid kayang? Bantay ka lang gid ba kung noon sa rin akong gimabdos? Nga wa ko kakaon sa gusto na kong kaunon nga butong. Ikaw gyud ang basulon ining pututa ka. Deria. Pag mabdos akong kalibin, wa ko siya makatati og butong sa lubi nga gusto ni kanon. Unya, matinga ako kay magsige mig away. Kay bisyoso sa lagi ko kaniadto, wa ko kay bawo nga buntis na di ito siya. Unya wa ko siya mahatagi sa iyang gipanga. Nahadlo ko sa mga sulti-sulti nga basin og simbako ko no, makuha ang akong anak nga gisabak sa akong kalibin. Ungkod nga nanganak siya, ug nalipay ka iko kay healthy gid ang bata nga babae, ug amo kining gipanganlan og Rialin. Nagdako siya nga wa ra mi na matikdan niyang diferensya. Hantod nga nag 3 anyos na siya. Gani may manghod na siya. Nakabantay mi nga may lahi niya. Ug unya. Rialin. Oh, natuog nang imong manghod. Dili magsaba. Oh. Uy, nganong giwakli man nimong imong mga duaan? Nasaba na hinog maayo. Awa lagi oh. Nagmata na imong manghod. Sus bidaw eh. Ano gahi ka makig-o? Oh, nga nang nagilak ni Don Ruel sa duyan. Ha? Nga bago ko man siya gipakatuog. Ambot ang anak nimo usa eh. Gihinay og istorya nga di magsaba kay natuog ang iyang manghod. Tanawa. Gipangwakli hinon niya mga duaan. Ug nakamugdan hinon kasaba, ba nakamatay daw niya manghod. Unsa man tanong bata riyaw eh, gahi makig-o. Di man kasabot og sultihan. Awa ra. Mo pa hilak. Siya rin nakasa. Ay, pastilan. Duha na hinuon ang naghilak. Ako'y pahilo man ning manghod niya. Ikay pahilo man ang magwang. Gahi kig-o. Mahinay kag pala. Putot. Naunsa man ka putot. Kisinghagan man ko nimo ang magwangan nimong anak na si Rialin. Susma. Pati nga liging bata lagi. Di makasabot hinayog sulti. Kinahanglan gid nga singhagan para makasabot. Uy, ikay mo sabot. Uy, ikay bata gud na. Amahan gud ka. Di man ingon anang iyang manghod gud ma. Mas maayo pa si Dodong. Ngayang manghod. Makasabot pagsultihan. Pero si Rialin? Sus. Sipatan kas mata kung imong kasaban. Magbinata ra gyapon. Bisag tiguang na. Magbinata ra gyapon sinultihan. Dako naman unta. Uya magsige kit-kit ang kuko. Ay, ikaw ba? Daot ra ba ka ng bata? Wa ka na bitu ka sa siging kinit-kit na yang kuko. Hugaw ba yan ang kuko? Yasigihan niya kit-kit. Unsa ma? Daot ka ng bata, oy. Ano mo raman nagmalnourished ang bata? Ambot lagi anak biglang sa ng bata. Mahatag man unta namo ang gustong pagkaon niya. Pero gamay ra ba siya kaon? Uy, pagitain ng vitamins ng bata, aron ganahan mo kaon. Aron ba manambok na? Kiluoy, intang kintanaon. Murag inyong napasagdan. Ma. Oh, maayo kayo ni akan na putot.
Bantayan ang duha ha. Labi na si Rialin. Kay manggabas ako sa inihian anak. Ha? Nangihi na sa banig? Si Barlik, nangihi lagi. Kanusa man na niyon pangihi sa banig ba? Nga halos katulo man taon na mangihi hangtod buntag. Unsa man tanang bata ah? Gawa na maganin na mangihi sa banig ang iyang manghod. Ya siya, hangtod karon mangihi pa siya. Putot, karon lang ko nahinumdum ba? Dili ka na tungod adtong nangako sa una sa pagmabdos ko niya. Nga wa gani ko nimo makatkati og butong ni adto. Maong naingon na ni anak siya. Nga di jud kasabot dayon sultihan. Unsa? Gikit-kit na lang ta akong butong. Mag-isog og tuo nga ang butong nga gipanga sa akong kalib-in sa dihang dimabdos niya ang among kamagwangang babae ang nakaingon nga nung naingon ining among anak. Apan naglibog sabgid ko kung normal pa ba ni ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kining kasipat sa kamagwangan namong anak nga di dayon makasabot konsultihan. Kinahanglan pang singhagan aron makasabot. Normal ra ba ni? Di man gud sama niya ang iyang manghod. Ikaduhang pangutana, 5 anyos na siya karon. Apan mangihi lang gyapon sa bani. Halos katulo sa usa ka gabi. Ang iyang manghod nga 2 anyos, dili naman. Sakit ba ni niya? May tambal ba ni aron dili na siya manghihig banig? Katulong pangutana, magsige siya og kitkit sa iyang kuko. Urag nahabit na niya. Daot ra ba siya? 5 anyos na siya o 13.4 ang iyang timbang. Wakan ni siya bitoka o kinitkit sa iyang kuko? Unsaon man ni siya aron manambok? Wa mi magkuwang sa pagpakaon ni. Apan gamay ra gid siya kaon. Ikaupat og katapusan. Sa tanang nabantayan namo nga dili normal sa among anak. Tungod ba ni kay wa na ko matumani ang iyang inahan nga nanga diyang dimabdos pa siya? Mutuo ba mo niyan? Palihog tabangi og tambagi. Kini ang akong suliran. Putot. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, anian sa bako si Dr. Rene Obra mag-uban kaninyo sa inyong mga suliran. Inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi, mga problema naghasol sa inyong hunahuna. Ako muhatag og tambag solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga problema pagatambagan kana sa akong partner nga until now nag-social distancing lang gyapon kami tungod sa COVID pandemic 19, no? Si Attorney Elaine Bathan, no? Si Attorney Bathan mo ibahala sa inyong mga legal nga mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa among Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ito magtatampo karong adlaw si Putot, 22 years old, taga Barili, Cebu. Ang pangutana, kaning kasipat sa kamagwangan namong anak nga di dayon makasabot konsultihan, kinahanglan pang singkahan aron makasabot. Normal ba lang ni? Di man gud sama niini ang iyang manghod. Well, daghang kay tagma entertain ani Putot, no? Mahimong mo'y hinungdan, no? Duda ko nga kining imong kamagwangan nga anak na ani gitawag namo sa among pagtuon sa medicine, labi na in the field of psychiatry, no? Kining gitawag og ADHD, no? Mao na ang pagtuo, ha? Kining ADHD mo na abbreviation sa attention deficit hyperactivity disorder. So hyperactive ni siya with short attention span, nga irritable. So uncontrolled behavior good ni siyang mga bata nga na ADHD. Dili sila maminaw, no? Dili ka follow up suggestions, careless, dali makahimo og mga sayop. Unya maka limot sa ila untang angay himuon ni anang adlaw, no? Mga daily activities dali malimot, no? Sumao ka na ang mga manifestation sa mga bata nga naay ADHD. Another consideration nga kung mauna-unaon ani imong bata nga gipresentar karong sa atong drama, di kani siya naay autistic syndrome or rather spectrum, no? Autism spectrum usa kini po ka sakit or kanang problema sa mga bata. Amo nang gitawag sa among pagtulog Asperger's syndrome. Akong balikon, Asperger's syndrome. So ang bata imong makitaan nga seems to be not listening. Sige imong sultihan. Difficult siya sa iyang social interaction. Hindi kayo makighalubilo nya. Non-verbal communication dili good siya kayo makakuan, no? Non-verbal communication ba? Duha man gud atong
communication, verbal o non-verbal. So kanang non-verbal kanang mga gestures ba, mga hand gestures, nodding of the head. So dili kayo siya maka-connect o makasabot. Another posibleng rinungdan aning imong kabangwangang anak is naa siya behavioral disorder, no? Kining behavioral disorder pattern ni siya sa disruptive behavior. Kada bang inattention, dili mo focus, hyperactive, defiant behavior. Kada bang di kayo mosunod ba, no? Sumuo ka na ang akong ika-istorya sa imong unang pangutana. Kung balikon, ang akong ikonsidera ani is attention deficit hyperactivity disorder. Number 2 is autism spectrum, kaya gitawag namong Asperger syndrome, o posible ning imong kabawang anak na ay behavioral disorder. Right? So ikaduhang pangutana. 5 anyos na siya karon. Apan mangihi pa siya sa banig. Halos katulo sa usa ka gabi ang iyang manghod nga 2 anyos dili naman mangihi sa banig. Sakit ba niya? May tambal ba ani aron dili na siya mangihi sa banig? Mangihi sa banig gitawag na namog bedwetting, no, or enuresis, no. Sa ang mga bata mo kasagaran at the age of 5 toilet trained na ni sila. At the age of 5 toilet trained na, including sa pagpangihi. So generally ang bedwetting kana mangihi sa banig before 7 is dili siya alarming kayo, no, dili not alarming kayo. Naay mga rason nga namang na may mga bata nga magbedwetting or mangihi sa banig, no, basin gamay ang iyang urinary bladder, wala siya nerve control sa iyang bladder, no, nga slow kayo mo mature, no. Posible sad siya nga naay hormonal imbalance, posible sad siyang naay urinary tract infection. Nabay po mga bata nga diabetic na, no, bisan bata pa, na po ito gatong sleep apnea nga mo apil ng pagpangihi nga dili makontrol, or chronic constipation kana bitang dili makalibang kaayo. Unya, ang kana magong mga muscles na nag-control sa pagkalibang, more or less, di say muscles naman po na nag-control sa pagpagihi. So, naay mga hinungdan nga, naay mga bata nga makaihi gyud sa banig. Akong balikon, generally kining pagpangihi sa banig before 7 years old, non-alarming ni siya. So, nga aware ang mga parents ani ayaw lang kayo mo. But above 7, medyo ma-alarm na kita o mahibulong na kita, no? So, expected na. Hopefully, ma-train ninyo ginahinay nga. Mga tugdog CR, kung una, dili lang des banig mangihi. Okay? Ikatulong pangutana. Daot ra kaayo siya. 5 anyos na siya o 13.4 ang timbang. Wala ka ni siya bituka o kinitkit sa iyang kuko. Kung saan man ni siya aron manambok. Wala na may magkuwang sa pagkaon niya. Apan ka mayroon doon siya o kaon. Well, by parasite, mansiko, bata pa man no? Kanang mag nail biting, kanang magsigigkit-kit sa kuko. This is a form of self mutilation. Difficult na siya to manage, no? Difficult to manage. Uban ani mga bata magkutkut og kuko or magkit-kit og kuko na ni siya mga emotional or psychiatric problem like atong ingon nga ADHD or OCD, kining OCD, obsessive compulsive disorder, no? Uban ani yung magkit-kit og kuko na ni sila gitawag na to stress anxiety or separation anxiety, no? Kuan ni siya kanang kinahanglan gyud siya ipatan-aw og gitawag na to developmental pediatrician, utot developmental pediatrician. Ada mga rekag sa Chungwa Hospital natay mga developmental pediatrician o dire ba sa Chungwa Hospital, no? Kay kuan kanang para makit-an yun, no? So kining ubos ang timbang na imong giingon, pwede siya na cardiac problem. Posible na siya cardiac problem. So mao nang akong isugyot nga ipatan-aw ni siya og developmental pediatrician either diri sa Chungwa Hospital or diba sa Cebu Doctors. Mamili lang mo. Dili lang ko ma-mention og ngan sa doktor kay basig misquoted ko. So mao na ako ika-istorya sa imong ikatulong nga pangutana. Ikaupat nga pangutana. Og katapusan, no? Sa tanang nabantayan namo nga dili normal sa among anak, tungod ba ni kay wala nako matuman ang iyang inahan nga nanga dihang hinabdos pa siya. Mutuo ba mo ana? Well, karong panga naamagod na ko do ng mga mangga, mga unsa po na dagay ko na hibalaan nga niingon ng asawa nga ingnan niya yang bana nga kinahanglan ko mo
mukao na ng manggaha ka nang nagbitay. Ingon ng bana nga siya ato lang ng paliton. So, dili ayaw kuhaan lang ang pananghid. May nga na mga istorya ba, no? Ganahan niya kuhaon ng pananghid kaysa paliton, mas thrilling tingali. Well, kining pagpanga, gitawag na ito craving, no? While pregnant, gitawag na mo usahay pika, no? Nabang mga lagi. So, no connection na siya, no connection para sa ako, no connection. Sa developmental problem sa bata, nga tong imong asawa pag buntis niya, mo nang naingon ani siya, no? Ini magong pagpanga depende ni sa mama's body's ways of asking unsa may kinahanglanon niya, no? Pananglitan mga siya og mangga baron or iba. Abot pa sa buta na ang iyang body na kinahanglan og more sodium, ha? To mangga og iba or pickles, no? Kinahanglan iyang body og more sodium. Kung ang buntis nga mama o babae mga og chocolate or ice cream na ang iyang body nang kinahanglan og more calcium and fat. So mo na sa mong pagtuon, ha. So kung malikon walay connection katong pagpanga sa imong asawa, nagbuntis pa siya ngano naingon ani ang inyong anak sa pagkakaron. Okay, so ayaw kalimot, ha. Kung naamoy higayon ari diri sa Cebu City, either Chongo Hospital or Cebu Doctors, mangita mo og developmental pediatrician para nga makuha ni siya, matanaw ni siya, ha. Alright, so hinaot nga aduna na sa kamay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Maning kamot ra gyud mi nga makahatabig kolor kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga ipadangat diri kanamo. Dili kamo maikog or maulaw o mangluod kung dugay mahatagag pagtagad kay daghan gid taon may mahat dawat diri nga mga sulat-suliran. So ang among istasyonan nagpabiling numero 1 sa Sugbo o dakong pagtuo sa Bisayan ug Mindanao tungod sa inyong makanunayon nga pagpatronize sa among mga drama sa RMN. So, sa makausapa daghang salamat gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.